Unya gikan sa unos, miingon ang Ginoo kanggo, kinsa ka man nga magduha-duha sa akong kaalam, napakita ka lamang sa imong pagkawalay kaalam, barug og pagpakalalaki, tubaga kining akong mga ipangutana kanimo. Diin ka man sa pagbuhat ko sa kalibutan, kung may nahibaluan ka, suginli ako. Kinsa may nagbuot sa gidakon sa kalibutan, kinsa may naglatid niini, nasayod ka niining tanan, dili ba? Unsa may gisukaranan sa mga haligi nga nagsagang sa kalibutan, kinsa may nagbutang sa sukaranan sa kalibutan, sa kaadlawon ni adtong adlawa nagduyog pag-awit ang mga bituon, ug naninggit sa kalipay ang mga langitnong binuhat. Kinsa may nagtak-op sa mga ganghaan aron pagpugong sa dagat sa dihang mibuhagay kini gikan sa kahilabman sa yuta. Ako ang nagpandong sa dagat pinaagi sa mga panganod o giputos ko kini sa kangitngit. Gibutangan ko putlanan ang dagat o giablihan ko kini o gitrangkahan ang mga ganghaan. Giingnan ko kini dinhi karagayod kutob. Anhi ra kutob ang dagko mong mga balot. Buok, nakapasubang ka na ba sa adlaw? Nakasugo ka na ba sa mga kadlawon aron kini mo banag-banag? O nakatayod ka na ba sa yuta aron ang mga daotay manggula sa ilang mga taguanan? Ang kahayag sa adlaw mo padayag sa kabungturan ug kawalugan ug mohatag sa bulok ug bulok niini sama sa pagtina sa usa ka biste. Sulang ra kaayo alang sa mga daotan ang kahayag sa adlaw ug kini mo'y makapugong kanila sa pagbuhat og daotan. Nakaadto ka na ba sa mga tuburan sa kahilagman sa dagat? Nakalakaw ka na ba sa ilalom sa dagat? May nagtultul ba kanimo sa mga ganghaan nga nag-alis sa kalibutan sa mga patay? Nasayod ka ba sa gidakon sa kalibutan? Tubaga ako kung nasayod ka. Nahibalo ka ba diin gikan ang kahayag ug ang kangitngit? Kabutan mo ba sila? Asa sila kutob o makapabalik ka ba kanila? Sa walay duha-duha, makahimo ka niini, kay tigulang ka naman kaayo, ug natawo ka naman kaniadto. Nakaduaw ka na ba sa mga lawak titiganan sa mga niebe o yelo? Giandam ko kini alang sa panahon sa kasamo, sa adlaw sa panag-away ug sa gubat. Nakaadto ka na ba sa silangan sa adlaw o sa dapit diin magikan ang timog? Kinsa may nagbutang og agianan sa ulan ug sa kilat? Kinsa may nagpaulan sa dapit nga walay nagpuyo ug sa disyerto nga mingaw kaayo? Kinsa may nagpatubig sa nagmalang yuta aron makatubo ang mga sagot? Kinsa may amahan sa ulan o sa yamo? Kinsa may inahan sa yelo nga maoy makapabagtok sa tubig ug sa dagat sama sa bato? Mabugkos mo ba ang Pleiades o mahubad mo ba ang higot sa Orion? Katultulan mo ba ang kabituunan inigsubang niini? O kagiyahan mo ba ang mga bituon nga gitawag og dako o gamayng uso? Nasayod ka ba sa mga balaod nga nagpalihok sa kalangitan? O ikapadapat mo ba kini sa kalibutan? Kamanduan mo ba ang mga panganod aron bunukon ka sa ulan? O kung makasubo ka ba sa kilat sa pagtilap? Moanha ba kanimo? O moingon, andam ako sa pag-alagad kanimo. Kinsay mo sugilon sa langgam nga ibis, nga mubaha ang Nilo, o kinsay mo sulti sa sunoy, nga muulan na. Kinsay maalamon nga makaihap sa mga panganod o mutikwang niini, aron muulan. Ulan nga makapabagtok sa abog, makakaplag kabag pagkaon alang sa leon, o makabusog sa ilang batanong leon. Inigtago nila sa ilang mga langop o kung makatang sila sa ilang taguanan. Kinsa may magpakaon sa mga uwak kung gutomon sila o kung ang ilang mga piso mangayo kanako pagkaon o maglatagaw tungod sa kagutom.